Marisign ako gali. Hala, Ha? may sign sa kuno. Ikaw? Ang CEO namon, bulay-og ka. Ha? Wala, pulos-pulos ang imo nga pagpalakad sa mon. Ikaw? Greg, ikaw manager de? Minango ka. Mango ka katama. Buwisit ka. Isyo mo din sa mon, pandaog-daog. Ikaw, Luslin, ang imo nga pisyo, napagkutso-kutso, ha? Grabe siya! Mango ka. Pinatibay ka. Pupa ka. Ikaw, ha? Ikaw, kapagid. Ati sibo. Bongkok, ha? Paano naman ko din Ang imo nga di nga ano nga panghatag sa mga obra sa akon mo Ano, grabe nakakasal. siya. Ano mo tsaga mo sa akon? Pero Ha? di ka makambal ba ito? Esklabo mo? Mga mango ka mo nga tanan-tanan di ka mo mga bulay kung ka mo. Abuisit ka mo mga lidiputa ka mo. Kani makakalupog ka mo isa-isa. Marisign ko. Para resignation paper ko mga lintik ka mo. Grabe! Ay, good morning. Good Ay, morning. Good morning, sir. Good morning, sir. Ma'am, good morning, ma'am. Good morning. Kamusta, ma'am? Kapamaw na ka mo, ma'am? Wow! Sige, Ah. malisudan sa Nani tubo. ba? Ano balon mo, ma'am? Oh! I see. Ano ko namin ba? Galing, hindi ko na makaon eh. Ito Eh, ta? sir? Mano ko tani, sir? Ma-resign ko tani, sir? Marisign ka. Ate, sige. Kung ano man na imo Oh, sir, plano. eh. Total, wala ka Eh, ano ko, may pulos. offer ko sa, sa ibang nga company. Ha? Inupiran Lang ka? offer sa'yo. Pero, kung kinanlan nyo kuya, sir. Hindi kong pati. No, ma'am, kung kinanlan nyo ko, arang ko nagyapo ng number ko sa inyo, di ba? Sigurado ka? Pwede nyo lang kuya ma-text. Kung matawagan man Gusto kung man matawag. okay sa inyo, kung may pamangkot ka mo sa akon, kung anong akon nga ubra di before, Na! buligan, tigig ka mo. Kag kung may ma-upload ka mga trainee, ako pa train na siya, ma'am. Tod ka. Ako pa train na siya, ma'am, kay... Ako. Oo, kabalugin ko nga daan Sugid sa lang niya. pasikot-sikot, di sa obra. Oo, ako, sir, ang bahala. Siya, sir, ma'am. Oo. June, kita na ito part, sa Luzon part, sige, kita Mika. na ito, Okay, Mika. oo. Mayo, gida. Mayo, gida ang inyong nga Along pagkikitulong ka sa lang da. salamat, gid sa inyo, tanan. Okay, sige, Nga, basta ikaw. ano ko, nga gitagaan, Ay, yung makahaling time, ka. di ka opportunity, nga makaobra, di sa inyo. Maybe sa- By the way, sir, ako yung galing nga resignation Pirmahan ko. paper, sir. Pwede mo pirmahan Man para yan, hindi ko tani. ma-atag ko sa piyak na kampanya. Oh, okay. Thank you, Totoo. good sir, ha? Thank you, good sir. Oo, sir. Salamat, good sir. Okay, ta. Along ka mo tanan, kinita Along na man. ita. Oh, Oo, may- oo, ma'am, thank you, ma'am. Along ka mo, ma'am. Okay. Sus. Ay, Ay, sir. bumalik pa. Before I forget, sir, oo, sir, bro, thank you, Opo, Giluwat, sir, sa 5 ano years, lang di ba? nga experience ko, sir. Madala ko din sila kadlaw sa ako Totoo, nga next okay na. nga, ano, sir, Okay na. nga Pahambalin. endeavor. Oo, sir. Thank you, Sige. Gid, Liwat. Okay! Okay to! Ito sa into. Manasa. Te. Yo mga kalinte, don't forget to follow me also sa akong nga other social media nga account sa aton nga channel dra sa YouTube, Kalinti by TBON, at the same time sa akong nga Instagram, same name kag sa aton nga TikTok. Salamat gid sa inyo nga suporta pero mi sa akon. Dako gid ako nga pasalamatan sa inyo. Grateful gid ko sa each and every one sa inyo. Thank you gid. Hope to see you there. Peace.